karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balag tigi. Kasayo gudi mo din si gawas sa mansyon. Gianin ako ang palibot. Kaluoy sa bukid. Diri ka madasig nga magtanaw tungod kay ang tanong nangalaya. Nganong kini man lang dapita ang naingon niini? Kining punuan sa dakong mangga. Nga nangumbitay og namungingi sa mga bunga kaniadto. Karon nalaya na. Hinaot pa unta nga mahibalik ang kaambundan nining maong punuan sa mangga. Oh, Laura, tanawa ang imong bahin ining punuan sa manggang iyong gikunitan. Tanawa. Samtang gigunitan mo kining punuan sa mangga. Unya, may wish ka. Ang nangalayang dahon ining punuan sa mangga, nabuhik ni pagbalik. Hala! Oy, hala! Mga hala! Oy, hala! Oy, Niwasay? Noy! oy, nga naman yung punuas mangga. Wa man ni malaya. Ginoo, ngano ni tubag ako Ginoo. Oy, hala, hala! Hala pagyod. Wa pagi. Doon na pagi mga bunga. Oy, giyon sa man ninyo. Namungingi namang ginis mga bunga ning mangga. Ngano ni Ginoo? Ha? Ginoo! Naghihikap ko lang ning punuan sa mangga. Ah. Ug naingunan ini pagbalik. Uy, hala! Noy, nabuhi pagbalik ang maong tanom. Hala! Mga hala! Gamhanan day kaday. Doon na day kay gahom day Laura. Ha? Darna kaday. Ha! Hiha pastilan. Ginoo! Day Laura tanawa. Awa, darna na. Pastilan. Ha ha, Ginoo. Wasay ni ha, wasay ni Ginoo. Basi malimot ka na ko Ginoo. Wasay ni. Ay nabuhi kita ning punos mangga Ginoo. Ay kakao di kita miinig gahe-gahe. Ginoo. Ay, oy, Ginoo. Oy. Ay. Abi na ko. Abi na ko ang Ginoo na niabot. Ay, bunsag pa sa'yo saba ka naman. Ay, irang. Kita kay ni. Awa. Kita kay sinaw no. Ay, pero kini usa. Kini kita kinirang gitundo na ko rang ha. Kita karang ha. Ha, wa man ka mabuta. Kita gyud ka. Kita mo lang. Manggana ang daghang kayong mga bunga. Ano sinaw? Oh, Ha? oy, ganong namunga man eh. Nga namatay naman kahane. Ayan, nabanhaw na. Si Laura. Oy, Laura, asa ka? Si Laura, asa man to siya? Dali rang. Ngano ni ay, ngano ni pasabta. Ipaod tikas mangga day. Dali. Yaw say. Dali, rang. Tana dayon, dali. Ay, oy, say nga nuto, oy, pasabta gani ko. Ay. Wa gyud ko kasabot ko nganong naingon adto to. Nganong Adi ato na lang sundon ang gisugong de Laura. Tawag na to tanang mga taga dinhi ara matabangan og popo. Tabangag popo ni mga punuas mangga. Punuan naman. Bunga, ang bunga. Di man ni mapopo. Mapopo bagoy punuan. Mahay! Og mabaligya ni nagkalalayang lungsod at untanis mga lungsod. Ano makatilaw na yung taon og limi ang pagkaon ng mga tao dinhi. Ay, magdalita day. ulagi, gadali bitaw ko. Ni Honong Manta. Ay, hala, kadto mga ongo ta silingan. More wag gutoma. Kay pirmis lang gakaog karne. Pagdali day. Mura man tag ka bao galakaw day. Kakita ka, gadali ko say, gadali ko. Dagan. Agay. Watag tanom nga ako nahikapan. Nahibalik kini sa ilang kadasig. Wa naman layang ilang mga dahon. May gahom ka, Laura. Ha? May gahom. Oh. May gahom ka. May gahom ka sa paghupay sa mga tanom nga nagbasak iton. Ug nganong
makaangkon ko ni ini. Hala, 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 ay, Halo, lagi! Di mamumutoy! ay, Ginoo! ay, mga babae mo ay, Oo. dili, bale, ang mga lalaki mo lalaki. katkat, Katkat. babaw. Ang mga babae. Kaming babae mo ikuha sa inyong maguko. Ikaw nagtainig ka ron, nagtainig ka man. Pagkatkatan ng mga babae! Kaya Ang mga tao. ngayon. Malipayon ko sila nakakita sa mga tanong nga nabuhi pagbalik Laura. Unsa to? Katkat mga babae! Makakaunagod sila og taro. Oo, Ginoo. Kung gasa mo kini kay ako. Salamat kayo, Ginoo. Salamat. O sa may malilinig na laki! Ninduta pati na! Pati ba? Alang tiking. Ha? Wa pa may balik si Laura din. Sige, abangan niya apartment. Ninduta tingog suko. Anya saman! O siya labot timog! Dili siya pa ulit din sa apartment! Ha? Ano mo? Kuyapan ka lagi. Sabaan kang dako kayo. Busit kang dako. Si James, wa ko pa usab siya kita. Pubalik ko sa kondominium. Hamukon ka, Laura. Hamukon ko ikaw. Kinanang magpakita ka kyud nako. Ayaw kog likay. Kuyapan ko na! Kuyapan ko! Ay, mantos! Hari ako alos! Kuyapan ko na! Karoon ka! Ato! Padung na siya siyang auto! Karoon ka! Ato na ako siya! Higala kong kalag. Nakita ko na gyud siya sa personal. Maudi kadto ang iyang itsura. Hapit na makumpleto ang 13 o 13 ka mga lang mga adlaw. Maangkon ko na unya ang katigayunan ni Aqualos nga iyang gihatag sa maginikanan ni Laura. Hapit na. Naywasay, nang tirang. Salamat sa inyong pagtuman sa akong gihangit ninyo. Nga dili ninyo sultihan ang mga tao. Hala. Nga pinaagi sa kong paghikap sa mga tanom. Hala. Nabuhi kini. Dili ko gustong sikit-sikiton. Kay bisan ako, wa ko naibaw kung nganong nabuhat ko kadto. Nahibaw ko Ah, kung anong nakahimo ka, Laura. Oh, hala. kinsa ka? Nakahinumdum na ko nimo. Nakakita na ko nimo makausa. Pero nakalimot ko sa imong handa. Daday! Siya bita na si Lucio, day! Kining, Los! Muhala ko ha! Muhala! Ay, si Lucio ni siya, day! Ay, so ni Madam Elastica nga may nakigtaban sa uyab nga batanon! Nakigtaban to siya! Unsa tong giingon mo kaganihan nung Lucio? Kining, Los! Tuba na! Nahibaw ko sa iyong pagkatao, Laura. Ug nahibaw Ay! pahit ni Aqualos. Unsa? Nindo sa tingog da! Samukon ka ni Aqualos. Ang announcer da! Dadun ka niya ilaw sa dagat. Los! Ug angay kang mangandam, Laura. Ay! Dili kanilungan. Muhala ko dong! Hangtod ka makuha kaniya gikan dini. Dong, muhala ko! Sa mama, Hala! wa siya magpalayok ni mo, Laura. Ginoo ko. Ayaw kadlo, tabangan ko ikaw. Mami, dali na sa auto. Malag ka na ta. Lasi pa na gugma. Hala, gitawag ka, day! Imo siyang anak, Do tagtingog to, ano? Sa syuna, do? kaluoy sa bata. Sa FM yun Kung maapil-apil siya sa ibong tunglo. FM yun Pero ayaw ka balaga. Hala! Tabangan ko ikaw. Balik ka lang unya ko. Taas na bang istorya, oh? Na ako sa palimay ni Manang Elastica. Taas, oy! Ug ayaw pagsalig ni bisan kinsa Laura. Hala! Nagtakuban lang siya.
Irang may labiyaan sab ko nimo day. Gino. Uy, ikaw ay! Ayaw hawiri ako sa'yo kay nakahubo na ko. Ay, usa pa may hawiran ako ining lain saya na malay mahawiran ini day. Ay, Gino. Mudaot kog maayo ani day. Biyaan ko Gino. Awa Gino. Manambok na noon ka kay doon na daghang pagkaon. Abunda, nagbalik din eh. Ay, hubuon kin sayal nimo day. Tanawan ko sa porma nimo. Way sayal day. Ay, day humuta nimo og sayal day. Samot na humot tunga ini day. Ay, day. Ginoo. Gitampalong ko Ginoo, tanawa Ginoo. Nampalong man ka daerah nga. Hala. Baday, che. Irang. Kaya ka nawas. Ay lakaw day. Hubuon ta ng sayal mo day. Aw tago say angay nimo day. Ay, sa mani day Irang. I love you day. Goodbye. I love you goodbye day. I hate you goodbye day. Ay, pagwas-was siya, wasan. Hala! Laura, may ginahuna ka? Ang gisulti ni Nong Lucio. Wa siya magpalayo ni mo, Laura. Ayaw pagsalit ni bisan kinsa. Nagtakuban lang siya. Ihunong ang sakyanan. Ihunong ang sakyanan. Nga naman. Basta ihunong ang sakyanan. Ano, mong kaday? Mami nga naman. Mga naog tahaning sakyanan. Nga nung mga naogman mo? Awa-aw kinindapita, Laura. Ay, day. Peligro ba yan ni Dinhing Rapita? Diyas unahan, may lasang, og dunay dagkong pangpang. Og niya, nag-ambo patas may dagat, day. Doon ratas dagat. Mami, madlo ko din eh. Nasuko ka ba na ako, Laura? At kag tinanawan na rin ako. Ingon si Nong Lucio nga naara siya sa akong duol. Ingon si Nong Lucio nga nagtakuban lang siya. Ha? Kinsa? Si Aqualos. Dili ka nga ikaw ra si Aqualos, Jeff. Wa ako makailala ng Aqualos, Laura. Ug tuhoy ko. Wa ko'y dautang tumong nimo. Inguman nga to sa bata. Nganong nigawas ka pa man sa mong sakyanan? Pauli na. Di ba lang di ko pasudlo na siya mong panimay? O paimnon ko ng tubig? Sige. Painom ta kag tubig. Nera mineral water. Sige, dawatan na. Og imna. Og ikahuman, lakaw na. Og ayaw na pagpakita nako. Namo. Kay basin palagtik ko aho, guyuron ko nimo dito paingon sa dagat. Pataka man lang ka, eh. Ikaw ha, nagbinalita ka ni Sab. O sabay akong saha. Maayo kay niabot na mo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!